Anya laki din! Among friend, nakaragrag sakak man ita. Anya ay mat, makagapoy ti dayta kinaragsak mo. I-share mo mat adi. Amom ka din ni Rudy? Jay ibagbagak idikan ka a crush ko. Jay driver ti van. Rudy? Unman, jay gwapo a driver ti Baguio Vizcaya. Hamukon. Wen, malagip kon. Apa iya? Pawagar-arom kanya. Anya? Un friend, ay no, naggwapo talaga ni Rudy. Kan saan lang ang adayta? Malaksid iti kinagwapo na, ay kat nasingpot pa'y. Kan kang runaan na, adda apil na. Ali, at dayta ka man ako nakon. Mainlam ka manen. Asino nga'y mat nga minti saan amainlaw iti kaskan kwa na. Ay no, nagtaraki ko naman. Makapatin nagitipan ti ako na dati kinatar na. Awanin ti makagapo, tapno pabayagak pa'y ti panagdaton mo kanyak, Rudy. Ha? Anyat ka't masawen? Aklo na kun ati panagayat mo. Ha? Kasta ka di? Ay na, agyaman ako na pilang. Tay tuyan daal daw anang bayang inururay ko iti manu abulan. Awan anyaman na, Rudy. Ay ayatin ka unay-unay. Kitsapay lang kuma, takas takamat kanyak. Ikarik pilang, si kalaing ti babaeng ayat kita. Intun bigat, kan aging gat-inggana. Agyaman akno kasta. Sapay lang kuma, tasaan to ang pulos nga agbaliw ti panagayat mo kanya. Promise, pilang. Anya, addan kaayan ayat mo, kunang pilang. Un auntie, iso ni Rudy. Anya ngay magtitrabaho na. Driver ti van, auntie. Baguio Vizcaya ti pagbibiyayan na. Kasta aya. Nasaya at nga raw no addan kaayan ayat mo. Yam ammum tumot kanyak tapno maamamuk mo. Bareng no adda papanak ije Vizcaya kat maranaak nga iso ti pagluganak o di discounted. Anya? Iso nga yam ammum kanyak tapno makitak mo ti rupa na. Un auntie, yam amok to. Di kay madanagan, tagwapo ni Rudy. Sa anak ang mahilig iti pangit. Anya lakit din aya. Among friend, adda good news ko para ken ka. Ha? Anya da ita, friend? Siguradum lang, ang good news, ha? Agayan ayat kamin kin ni Rudy, friend. Oh, kasta niya. Ay, nasaya at adino, kasta. Good news, talaga. Nakaragrag sa ka. Akas ladyak patyan nga iso ti kayan ayat ko ita. Nasingpot day jay. Iso agsingsingpot ka man. Si kakit di mat, sigod mat anasing puta ka. Oho, tsak lapat dyan day tanga imbagam. Anya? Nasingpot ka ano, nakaturog ka. Anyan na, kidi na ya. Anya? Pilang ti naganti kayan ayat ba? Untatang. Kanong ngay pasyar dito'y balay. Mamumimay, di kabsat ma. Inton umay alawas, tatang. Ipasyar ko ni pilang dito balay. Sige. Namnamaan mi day taken ni Silya. Wan manong, husto ni tatang. Namnamaan mi kini tatang dayta Ipasyar mo nga ipasyar. Uwan ka di. Di kayo madanagan. Ta sigurado day jay. Anya, yam amunak iti amam, Rudy? Uwan bilang. Nakunada nga min hindi kabsat ko. Akayat nakakano amam-am mo. O sige,
mabalin ka di ako yugak tigayim ko no bilang laang. Ha? Sino gayam mo? Ni Abigail, tigayim ko abakla. Jigayim mo abakla. Ay, ikaw na. Awan pa rin ko ti dayta. Lagit di kahit namit ti pumasya. Kayat na dayjay, ibagak to ken kwa na. Sige. Isigurado ma, taimbagak ngamin kadatatang, ngayon ton umay alawas. Iso amang namnama dagi jayon. Sure, Rudy. Mayata kiti day nga imbagang pilang. Umahayak man nga rod makipasyari dyan da Rudy. Intun umay alawas ha, siguraduam nga awan papanam. Wen ka ni, anya laki di na ya. Ay, nakaragrang sakak, friend. Kamaudyanan na, katyam amunak mitlaangan ni Rudy iti ama kan iti kabsat na. Di sana all. Iso anas kan anapintasak, kan mayat ti outfit ko no mapantayo ijay balayda. Anya? Wala, tapno mat presentable anya lakit din aya. Naimbagnal daw yo. Selya gayam tinagan ko. Manong ko ni Manong Rudy. Kasta ka di? Naimbag mat nga oras mo, ay isugayam ni Abigail, tigayam ko. Hi, Celia. Hello? Ala agtugaw kayo bii, tadanda ni malutong tilutlutuan mi kini Manong Rudy. Dito'y tayo na mamigat. Umay matla ang jay dua nga antimi inton madamdama. Kaya't da ka kanumot ang maam-am mo. Ha? Kasta ka di? Wan, ngam nagsisingpat na gijay. Di ka madanagan. Ala, mangan tayo. Ipabalayo lang tan ha. Uwan, Rudy. Ay na, nagmayat laki din timangan. Nagnanamot na ito'y tuyo, alinutom sa liya. Kasta aya? Ay, nagngina day ta atuyo, iso ang nagnanamat. Ginatang ko di palengke di kalman. Ato laki di tikanak no kastilaan. Ay na, agkamat akit din. Nagmayat timangan ko na tuwet. Ha? Pilang? Anyat kong kuam? Ha? Apay? Anyat ay taramidam. At tinidur ka magkatuyo na ito sida. Unay ka. Si kakit dimat, mangan kalataman. Anya laki din pilang. Kundi tinintur ka manin ako nakon. Ijay gayam roar ti ayan ti si Aryo. Wan manang, ano san yung timapan umispo ijay ruwar? Tamar aramid pa'y lang amin di si Army dito'y unag. Kasta ka di, ala, ano saklaangan ti saan nga umisbo? Anya? Idanon ko laangan ti isbuk aging ga ijay balay mi. Amangan ngamin numapit na kanday ti shoes ko. Sapay ka barbaro. What? Nangina ngamin ti pinanggatang ko daytoy, ribo. Ay, anyamat ang di kayan ayat ni Manong Rudy. Tuyo ti si daan, ngam kundi tinidormat. Wun nga rar. Nadlaw ko matla ang dayta. Bak na nga ta ti pamilyada. Siguro takas jay matistal na. Aglang nga abak nang. Adon tinakasahok anangan ababak nang. Ngam saan akas jay ti style da. At tuyo ti si daan, ngam agtinidor. Anya, Sa bali mo ti style na dayjay apilang Sapay namangan kat na ka nga, to di kikit na. wun nga rar. Ay, sapay la tabak na nga agpaiso, saan nga aging babak nang tanarigatan.
matakas jetim pakita, may dinawan tayo. Sika. Ha? Ay naaber, saan kumakas jeti pakpakita? Tuyo ti si daan, yung kundi tinitul kakitin. Si kakit dimot, friend. Apay akas jetim pakita. Tap nga ibaga ti pamilya ni Rudy, ang nagtaod kay dinabak na nga pamilya, kasta ka di. Ha? Nasaysayat mo't laeng, nung ipakita ti kinapudno. Ngam ti ilimlimad, wala pampamarang kabak nang, tanakababain, inayan ito. Ay, Kasano lang, may sudan tumat ti mapanit ti balayo, nakababain na pirmi ah. anya. Saan man na panaguyaw? Ngam ikumpara man ti balay kan estado ti biyagda kata kayo. Ay, anya laki di na ya. At daman madamag ko, Manong Rudy. Anya dita? Apay, bak nang ayat ti pamilya da manang pilang. Apa na saludsod mo na ita ading ko? Kunak takas labak nang mat idi may dito balay. Di na pa'y kaya ti rumor ang mapan umisbo jay CR. Tama di na kano mapitakan jay sapatos na. Ay, nalaki din. Anya? Imbaga na tikas taging ka? Katuan. Nakuna na ngamin ang makais-isbo ka no. Iso ako nak. Anusan na ti mapan umisbo jay CR ijerwar. Ta saan pa'y analpas ti CR dito'y unag. Mamsabali mo ti sungbat na. Anya? Kuna na kanyak, nga isang but na latak kanun ti isbo na aging nga iti balayda. Ta ang mga numapitakan tinginginaan a sapatos na. Agasam man. Anya? Isu apa nagkunak, katbak nang da. Ay, swertim nga rod, nukasta, manong. Apay, pudno ka day ti agwarwaras at chismis dito'y lugar tayo, pilang. Ha? Anya day tanti. Chismis manen nga. Tininidor mo ka no, tituyo idinapan kayo, ijay balay ti kayan ayat mau. Anya. Ay, si kakit dimot pilang. Apay akas jay timpakitam. Kasanon nga ay no isudamot ti umay ijay balay yo. Di nakababain. Kwa. Imbagampay ka no, adi mo kayat ti mapanag CR ijay ruwar. Tama nga numapitakan ti kabarbaro a sapatos mo. Ay, uuna yan. Agasam man. Anya. Saan nasaya at ti agpampamarang abak ng pilang. Si kaman lat nadamag ko anang tinidor iti tuyo. Ay, nakababain day tang aramid. Nang runa no isudamot ti umay, kat makita da nga awanan kamot gayang. Oh, apa akas ta tilangam? Kung saan ka amatagtagare? Kwa. Adda ka di pare ko? Kwa. Pasensya ka kuman ay, idi na minsan anapanan mi ije balayo. Anya? Apay? Amok asan anasaya at tinaipakitak ijay. Nakunak ngamin iti kabsat mo, ajak kaya ti rumor amapan ijay CR, taamangan numapitakan ti syus ko. Naamiris ko ang nakababain. Anya? Kun mababainak iti impakitak idi madamatayo amang mangan. Tininidor ko mutin jay to yung impasango ti kabsat mo. Awan day jay, siga akit di mo. Mababainak ita, promise. Huwag kaya. Siyak mamut ipasyar mo, ijay ayan nyo. Ha? Ay saan? Saan? Pangasim. Saan pa nga ita, Rudy? Anyat parikot mo. Apay akas na dilangam. Ay, parikot ko nga rin may sa kliyente. Sana nagbaybayad iti mano alawas. No, anya nga tati aramidag. Sapay, sana makontak. Anya? Ay nagloko mo no asino day ta a client? Imutang iti dakal. Sakas iti aramidan na. Nung ngay padasam amapan ije balayda.
Iso nga ro ti pampanunotag. Inton bigat, mapanak man. Anya nga oras ka nga taamapan? Ore alas 10 siguro iti agsapa. Ala, di ka madanagan, takaduan ka. Ah, sige man. Tapno adda kadwak. Anya nagan ti client mo, aya, friend? Pilang tinagan na, friend. Anya? Pilang tinagan na? Wen, apay, adam amom ngagnagan iti pilang? Ay, mabait lang. Pilang ngamin tinagan, di ka ayan-ayat ni Manong kung agraraman. Ay, amangan kit di mo, ni suday ta. Kitag man ti picture na. Dahito man ni. Ay, small world at talaga. Day tamad dyan na pan ijay balay mi at ininidor na tituyo nga impasangog kadakwada. Anya? Ay, una yan. Amon ti balay da? Ay, amok. Asidagta ni Jayanda. Sapel ako matadda amadanon ta. Sigurado amas daw da jay nung makita na ka. Ha? Celia? Oh, apay amas daaw ka, ang nakakita kanya. Apay nga da ka dito'y. Friend ko nga ni Leo. Ti kolektor itinagutangam a lending company. Ah, dito yung gahim ti balayo. Oh, kasano ngay madam? Ay na, jak mailadawan man tirik nakita. No makakatawa ang, wano maasyanak kan ka, manang pilang. Anya? Jak lang amin ekspektaran, akas to'y ti pagpagyanam. E dinto ta idi imay ka iji balay mi, tininidor mo dito yung nga impasangok kada kayo. Imbagampay, adi mo kaya tirumwar ang mapan umisbo. Taama nga numapitakan ti shoes mo. Ng pasig magayam apitak dito'y arubayan nyo. Anya? Ay, anya lakit din aya. Nagsingpat ti kabsat ko. Jak lakit ti kayat ang makaasawa iti kaskan ka. Naglaing ka nga agpamarang. Kundi tinidor ka iti toyo, ngam kastoy kayo matgayam. Kuha. Ala, agbayad kay ti utang mo. Kundi palastog ka iti shoes mo, aribo ti bayad na. Ngam awan matgayam ti pagbayad mo iti utang mo. Ay, awanan. Talaga alinipat na ko ni Rudy, friend. Ha? Mas tao ka pa ilaan? Ay, una yan ti kastoy. Dayta, adal dayta ken ka asan arumbeng at pampamarang ka abak nang. Sa di naman ti papanan ken pakadandanunam. Mawata ang pilang. Ay, marunaw akong itibain ko. Naamiris kong nagitibidot ko. Namiris mo na. Ngam saan na may sublit sigot atalit ni Rudy ken ka. Sinayang mulaang kinakasingsing pa lalaki. Kapulang iti kinapangas mo. Nga awan mo ti ipangpangas mo. Anya laki din ngaming. Isong agbalbaliw kan, pilang. Tapno adda gunggo na day ta kunkundit na panagamiris mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.